O sa kasimana sa dipang adlaw sa mga patay o mga santos, gamingaw pa mga dagko mga sementeryo sa Dakbayan. Apan higpit ng preparasyon nga gihimo alang nini. Si Nico Serino sa detalye. Nagmingaw pa karong adlaw ang sementeryo publiko sa Barangay Careta o sa kasimana sa di pa ang adlaw sa mga kalag. Apan may pipila na nga sayo mibisita sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Si Ginang Corazon, mipatrabaho og mipatiles sa lubnganan sa iyang amahan ug bayaw. Limpyo tanawon. Basta tiles. Limpyo kay tanawon. Sa una day ang lapida ra gini siminto ra gini. Siminto ra nya. Sige tagpintal, may nakay trapuhan naman. Napahimutang nasab sa sementeryo ang booth sa pasuga sa mga nicho. Andam na ang mga electricians aron mutaod sa koneksyon. Apan sa petsa 31 pa kini, tauran og bombilya aron mapasiga. Tag 280 ang bayad niini. Samtang human sa usa ka tuig nga renovation, magamit na sa pagbalik sa sementeryo ang ilang karaan nga istruktura. Gi-renovate sa national government ang heritage structure nga tuig 1906 pa natukod. Adunay kapilya sa sulod kundiin magmisa matag Lunes. Pag-abot na ko din 2008, medyo nagahan ng mga gubaan nga buk nya nagi ang pagduha ka linog sa mo siya kaguba. Nakita sa atong kuan sa National Heritage nga ning-offer sila nga reperoni kay heritage sa man nga lugar. Sa habig sa kapulisan, gihigpit na ang pagpangandam. Ang Cebu City Police Office mupakatap sa ilang mga personnel sa 29 ka mga sementeryo sa Dakbayan. Kaganiha, giapod-apod sa lain-laing police stations ang mga standee sa tarpaulins. Alang kini sa mga police assistance desks nga imuntar sa tanan nga mga sementeryo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.